Alright, maayong adlaw sa tanan, maayong adlaw diri sa laing dapit sa kalibutan, ug maayong gabi Pilipinas, maayong hapon sa atong mga friends sa Saudi Arabia ug sa tibuok kalibutan, maayong adlaw. Welcome sa atong Chainbreakers Grace Ministry, weekly dose of God's Word. Now, Emmanuel, na kuha na po ko, nag-change na po ko kay hayag na po kayo. Jikira gini mo eh. Kanang sa nga ni sayo-sayo taron ambot lang kung sayo pa ba ni sa atoa kay again Friday karon late start sa ako ang kamanghuran si Violet late start niya so naa sila 1 hour nga late nga kuan nga oras before mag-start ng ilang klase. So, napakoy oras, kano sa ata na ako'y 30 minutes. Okay, 20 to 30 minutes. Okay, go, kao na ka. Okay. Love you. Bye-bye. Alright. So, kung dili ni ninyo, yay, tugnaw na kayo, abin ako warm karon. Kay taas kang adlaw. Alright, sugda na to. Mga igsoon, gahapon, Huwebes, naatay nahulog nga mini or little study pero actually kuanto siya encouragement. Actually encouragement man dyan siya gyud tanan. No, inspiration, maka-inspire ni sa ato tanan bisan sa ako ang mismo nga nag-study kanang naka-inspire ni sa ako ang naka-open sa akong nahuna mismo. No, kay akong ibalik i-renew na ko akong atong nahuna tanan nga kita tanan nga kanang katong tanan nga naa kang Jesus, no, katong tanan nga ilang gihimo si Jesus nga ilahang gidawat ang kamutuoran nga si Jesus ra makaluwas nila. We already have a new heart, no, ang ato ang old heart gitangtang na giilisan og new heart, so di na ka pwede og dili nimo pwede i-down og maayo i-beat up imong kagalingon nga moingon ka ba nga kuan kay hugaw ang kasing-kasing. I have an old heart. I am just a sinner. Ingon ana, no, dili ka pwede mo ingon nga I am just a sinner saved by grace. No, kay wrong grammar na. Ang sakto ana, I was a sinner saved by grace. No? Kay dili na ka sinner karon. Makasala ka pero dili na imuhang practice. No, dili na imuhang identity. Kay katong under kang Adam, ang ilang identity is katong wala pa gyud sa ilaha si Jesus, wala sila relasyon kang Jesus, no, katong pagkamatay ni Jesus, pagkabanhaw ni Jesus, pagbuak ni Jesus sa veil sa katong kurtina nga nagtabon sa tao ug sa Ginoo, pagtangtang ni Jesus sa ato moadto siyang balaod. Now we have the confidence nga moadto sa amahan pero naay daghan nagpabilin sa balaod. Okay? So, makaingon ka katong pabilin pa sa balaod, mao to ang practice gyud sa sin, no. Sila pa ang naa under kang Adam. So, akong i-challenge sa imong igsuon nga imong i-check imong kaugalingon if imong yung gidawat ba jud tinuod si Jesus, ning labang ba jud ka, no? Ning adto ba jud ka confidently sa amahan pinaagi kang Jesus, kiningon si Jesus, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. No, kung imuhang gidawat ng kamatuoran nga si Jesus ra gyud ang pamaagi nimo aron makadto ka kang Jesus, then you are not a sinner, you are not a practicing sinner, you are not identified as someone in Adam, but you are identified as a Christian, no? Root word Christ, no? Christian. Kabalo ba ta na Christian? Kung wala tangtangon nimo ang IAN, I am nothing, di ba? Simple ra kayo. No, karaan kay na siya nga kahibalo, di ba? So, dinha i-check imo kag lingon kung naa na ba jud ka kang Jesus or naa pa ka kang Adam. Kay kung naa pa ka kang Adam, again, sige pa kag sunod sa balaod. Now, kung imuhan nang gi-claim imong kagalingon nga Christian ka, naa ka kang Jesus, then tangtangan na ng balaod ni Moses tanan,
kanang mga do's and don'ts sa simbahan nga makapaburden nato kay dili na siya sa Ginoo. Dayon karon, nice kay atong Bible study kay it talks about the prodigal son. Alright, naidaghan mo ingon nga kibaw na mo ko na brad. Di na ko kinahanglan maminaw nakadungog na ta ang prodigal son, pero ang pangutana nakadungog na baka sa prodigal son's brother. 'Di ba? So, adto ta sa igsuon, adto ta sa maguwang. Then kabalo ba mo nga dili lang usa ka buok igsuon, no? Ang pasabot sa prodigal son nga story. Daghan na sila. Na atong tanawon. No? Karon daghan kaayo og pangutana ba nga moingon nga kinsa ray maluwas sa last day, katura bang mga tao nga fired up kaayo, katong zealous kaayo nga naa sila sa religion, nga katura ba ning mga tao nga niadto sa mga karsada, katura ba ning mga tao nga nagbitbit og mga Bible nga makigdebate gyud, katura ba ning mga tao nga dili maulaw moadto sa mga karsada, share sa gospel, kay niingon lagi sa Bible nga kung imo ikaulaw ang pulong sa Ginoo, kanang ikaulaw sa Ginoo, sila ba ning mga tawhana, no? Sila ba ning mga tawhana nga maadto sa langit sa last day? Now, atong hunaw pila ka millions nga mga believers or nga mga Christians or ga-claim nga gatuo sila kang Jesus, no? Pila ka millions nga mga Christians karon nga gakinabuhi, no? Subay sa standard nga giset sa religion sa ilang simbahan, no? Nga kanang mga religions kanang giset nga mga rules nga to be right with God mo ni buhata to inherit eternal life, no? Mao ni atong rules sa religion, no? So mao ni atong pangutana nga dako kayo nga tubagonon jud nga mao ba di silang mga tawhana nga gasubay sa rules sa religion ang makaadto sa langit, ang maka-inherit lang sa eternal life, no? Kaya atong una-una, what will God do, no, with those out of blindness? Butang na to, katong naapak ang Adam. Gagasige pagsunod sa set of rules sa religion, which is maotong sa mga Pharisees sa una, nga they think nga tungod sa kadaghan sa ilang sets of rules sa ilahang simbahan, mao'y makahatag nilag eternal life. Versus, no, ato nang i-compare nga niingon si Jesus, I am the only way to God. So, asa man jud ang tinuod, di ba? Jesus the only way, the truth, and the life, or sets of rules sa religion? Tan-awon, hunaw na ha. So, makaingon siguro ka bang kanang unsay tawag ana? Makaingon siguro ka ba nga kanang mas makaadto jud ko sa langit, brad, kay daghan man ako si Jesus usaram na good. So, okay ra na, mutuo ko kang Jesus, pero mas daghan man gud akong kuan good, mas daghan man gud pamaagi good. Step 1, step 2 para to be right with God, napay step 3, step 4, step 5. Pero si Jesus usara man gud siya good. Si Jesus naa na din hitanan. O ato na tan-awon, okay? But atong naon ha, to be closer to home, or kanang gitawag na to be closer to God Himself, kanang gatry ta with our best nga atong i-earn jud ang favor ni God sa ato ang mga works, no? Nga atong i-give up tanan, nga moingon tang Lord, akong gi-give up tanan sa imuha, Lord, bisan akong kalipay, ako i-give up sa imuha. Na to the point, mga igsuon, daghan kaayo diri sa Amerika. Daghan kayo, hunaw-na to dili lang Pilipinas, dili lang sa lain nga partes kalibutan na ay mga Kristohanon bisan diri sa Amerika, daghan Christians diri. Pero daghan Christians diri nga mga mag-asawa, pamilya,
ga-divorce because of religion. Kaya nga naman, wala sila nag-divorce kay because kanang walay maayong relasyon kuno ang usa sa ilaha, kung dili nag-divorce sila kay ang usa iyang gi-give up ang iyang asawa or iyang bana nga kanang gikuha out of context nga kana bang giingon ba sa Book of Matthew siguro na sa Luke nga anyone who does not give up their family no cannot be my disciple. Mangingon ana ba no kagrabe na ana daghan kayo na dinis Amerika nga mag-divorce sila magbulag because of religion kay mo na giingon sa usa sa mga rules no nga kung ang imuhang asawa kung imuhang bana maoy na makapahimo nimo babag sa imong relasyon sa Ginoo den buwagi na no mayon ana ba grabe na kaayo ang mga sets of rules karon bisan kita mismo dinha sa Pilipinas daghan mga bag-o nga mga rules nga ato ibutang sa simbahan nga makadugang sa 613 rules ni Moses nga wa lang ta kabalo nga maoday na mo na unsay tawag na to nakapahigpit kunuhay sa ato ang relasyon dinha sa Ginoo nga maingon ta ba nga mas close ko sa Ginoo kay daghan kay ko gi-give up no nakuha nato na daghan kay mga mongha mga monks karon no daghan kay mga monks nga ilang gi-give up ilang tanan no daghan kayong gi-give up sa atoa so nagunahon na ta nga ang gospel is a set of rules no pero atong tan-awon sa Matthew chapter 5 verse 20 naingon din si Jesus nag-warn si Jesus sa Matthew chapter 5 verse 20 I warn you naingon si Jesus unless your righteousness unless ang imuhang pagkamatarong is better than the righteousness of the teachers of religious law and the Pharisees. Katong mga Pharisees sa una, you will never enter the kingdom of heaven. So, unsa may pasabot ana? Kinsa may iyahang gistoryahan ni Jesus atong panahon na? Ang gistoryahan ni Jesus ato were the Jews, no? Ang iyang gistoryahan ang mga tao nga under sa balaod, katong ganahan jud sa balaod. Katong maingon ba nga bisan karon hunaw na igsoon. Excuse me. Hunaw na igsoon ha. Bisan og ang usa ka tawo karon mo claim nga naa siya kang Jesus pero di gyud siya kabuhi sa balaod ni Moses. Hunaw na akato atong gistoryahan katong mga niaging mga adlaw. Ang coke ug ang mentos di gyud na siya pwede mag-uban. Mubuto gyud na. No? Mo na nga si Jesus ug si Moses imo nang iuban magkaguliyang gyud imong Christian life, burden jud ka. Di gyud na siya pwede. Imposible kayo na balibaliha ang Bible igsuon. No? Balibaliha ang Bible. Don't take my word for it. Tun-ina ug i-prove sa ako I-prove sa tibuok kalibutan igsuon. I-prove sa imong kaugalingon, sa imong mama, sa imong papa, sa imong igsuon, sa imong pastor, sa imong pari, sa imong tanan nimong mga nga kailas Ginoo. I-prove nga si Jesus ug si Moses pwede ni may uban. Then, ingna ko, i-message ko, kay mutuo ko nimo. No? Mutuo ko nimo kung pwede ba yun na siya iuban or dili. No? But so far sa akong kakatuon mga igsuon, sa akong pag-as sa Ginoo, sa iyang knowledge, sa iyang wisdom, si Jesus is the only way. You cannot mix Jesus and Moses together. Di yun na siya pwede. Kay mubuto gyud ang imuhang relasyon sa Ginoo. I mean, dili mubuto imong relasyon sa Ginoo, naa imong relasyon sa Ginoo but you are burdened. Kadyot lang mo balhin ko igsoon kay hayag kayo. Sorry kayo. Nakuha na to. So, naingon si Jesus, unless your righteousness is better than the righteousness. Kaya nga naman, ang katong mga Parisiyo sa una, katong mga Jews sa una, nagunahon na sila nga righteous sila sa Ginoo because of their sets of rules, because of the rules of Moses. Nakuha na to. Mao na ilang gisaligan. Pero niingon si Jesus,
kung makalapaw pa ka sa righteousness sa mga Parisiyo, then you will enter the kingdom of heaven. Ngano nakaingon man si Jesus ana? Kung imong tan-awon ang Galatians chapter 3 verse 10, magigsuon, giingon ni Paul dinha, ang mga Parisiyo, ang mga Hudiyo nagtry to complete all of the laws, katong 613 laws ni Moses, pero wa nila na kumpleto. It means dili sila righteous, di sila tinuod nga righteous dinha sa Ginoo. Kay ngano man ningon si Paul dinha, unless nga imuhang kumpletuhon ang 613 laws nga walay sipyat bisan usa, then you will inherit the kingdom of God, or you are cursed. Cursed ka. Muna karon igsuon. Moingon ta nga ako magisunod ang 10 commandments. So righteous ko. Wala jud koy nasipyat sa 10 commandments, pero igsuon. Huna-huna di lang na 10, 613 na. So please undangi na kay di na nimo kaya. Nakuha na to. James chapter 2 verse 10 giingon po din na. Hayagay. Sorry. James chapter 2 verse 10 niingon po din na, anyone who tries to complete all of the laws and yet stumbles at just one point, iyahang stumble siya sa tanan balaod. No? Moto niingon si Jesus sa mga Parisiyo nga yes, nagtithing mo, no? Na inyuhang gihatag ang inyuhang mga tithe, ang inyuhang mga spice, ang inyuhang mga cumins, mga spices sa storehouse, but yet namoy nakalimtan usa. Wala ninyo gitagaan og pagtagad ang mga widows, ang mga pobre. Wala ninyo giatiman ang mga pobre, ang mga widows. Pero gikumpleto ninyo ang tithing, you failed. Naingon si Jesus. Nakuha na to. So, mga igsoon, ang gusto ipasabot ni Jesus is, ato ng undangan. Kidi na to kaya. No? Dili nimo pwede nga na perfect lang ka sa usa, yet sa pikas, na fail ka, then you failed all of it. Ang religion, mga igsoon, it costs everything. No? Then cost everything nga kinahanglan imo ginimbuhaton mo nang ma-burden ka. Dayon, kung imong tan-awon, kung ikaw naa ka under sa balaod bitaw, under ka sa balaod, magtan-aw ka sa uban nga, hala, kana lagi siya nga Kristohanon, mura lagi na siya way problema, sige laglaag-laag, sige laglaag sa Boracay. Okay, sige lang ko example ani Boracay, no? Sige lang sila laag sa Tagaytay, sige laag sa Baguio, sige laag sa Palawan. Wa na gyud sila simba-simba, tan-awar gud ko Lord. Akong gigive up ang tanan sa kuha. Pero na magigsuon ka ng mga tawhana. Kanang mga tawhana nga gareklamo din na sa Ginoo. Igsuon ganahan sa na sila mulaag. Please, ayaw tagua. Ingnay mo membro kung gusto ka mulaag, ingnay mo membro nga mga membro. Gusto ko mulaag, gusto ko mo enjoy sa goodness sa Ginoo, then kinsay mo puli usa nako dinhi sa pulpito, mas maayo. Di ba? Nakuha na to. Now, atong tan-awon ang prodigal son's brother. Human naman ta sa prodigal son, pero unsa may story anang brother sa prodigal son? Ang prodigal son ana siya sa Luke chapter 15, di ba? I guess kabalo na ta nga ang prodigal son gi-identify siya as the younger brother nga katong reckless ba nga badlungon nga kanang na-overwhelm siya sa pagkamaayo siyang amahan to the point nga iyahang gi-abuso iyang amahan. Di ba? No, ang katong uban bitaw nga ganahan sa prodigal son nga story. Ganahan kayo ani nga story kung mo-focus lang ka sa prodigal son, dili sa brother. Kung mo-focus ka sa prodigal son, maingon ka nga, kamo bitaw, muana ta ba? Sorry maigsoon, hayaga ngita sa ko og posisyon dire. Alright, balhin ko ha. Sorry. Balhin ko. Kay hayag kayo. Oops. Alright.
Dayon ta. Mo ni mga igsoon ba sa mga wali ato nang nakalimtan ang story sa igsoon sa prodigal son katong manghod. Ganahan kita mo storya about sa manghod nga nimbalik siya gikan siya pagpakasala nimbalik siya din ato na siyang gamiton. No, kita kusog kita mo gamit anak tan-awa. Kinahanglan pareha ka sa prodigal son. Balik sa Ginoo dawaton ra ka sa Ginoo. Pero wa ka naghuna-huna nga ikaw ang brother. Ikaw ang older son. Ikaw tong igsuon nga gasigi og reklamo. Ngano man sa unsang pagiha. Tan-aw nato. No? Ang atong mga religious brothers karong panahon na, kung dili gyapon nimo makita imong kagalingon as the older brother, kay dili ikaw ang prodigal, kay moingon ka nga, di naman ko ang prodigal, kay wa man ko nagpabadlong, di ba? Dili ako ang prodigal, kay na ako sa sulod sa church. No, na ako sa ministry, na ako sa praise and worship team, na ako sa discipleship team. Kanang naapa man gani ko, ako magani ang leader gani sa kuan, ako magani ang youth pastor, no? Dili ako ang prodigal son, kay ang prodigal son kato man ng mga membro din na kanang membro ba nga tagsa ra kayo mo simba ba? Mo na siya ang prodigal. No, kinahanglan para dili siya mahimo nga prodigal, iya akong sundon kay nakaya man gani nako. No? Ana ba? Nakuha na to. Kung kaya nako, kaya po na nila. Kay sa una prodigal man ko. Nibalik ko sa Ginoo. So akong i-example akong kaugalingon nga kaya na nila kay nakaya nako. Nakuha na to igsoon. So atong tan-aon no ang prodigal son's brother iyang gipaninguha ang tanan no to serve his father dili pareha sa iyahang manghud nga rebelyoso kayo no nga iyang giwalda siyang kwarta na mabay siya pagkahuman na pobre siya mo nang kusog kita moingon nga tanawa daghan kay pobre karon kay ngano man wa sila gibless sa Ginoo kay ngano man wala na sila basa-basag Bible, wala na sila devotion, wala na sila prayer and fasting, wala na sila baptism of the Holy Spirit kuno. Wala daghan na kayo mga rules ba? Daghan na kay steps of rules nga napobre sila kay wa na nila gibuhat. No? So nagunahon na tong prodigal son's brother ang magulang nga he has been laboring hard no nga naninguha gyud siya maayo dito sa kalihukan siyang amahan sa kingdom kay atong rason mga igsoon ingon ta this is for the advancement of God's kingdom ako ning buhaton Lord kani akong ginabuhatanan it is to please you nakuha na to there's nothing wrong about that but it just sounds spiritual it just sounds humble but it is wrong nganong wrong man atong tan-awon katong maguwang nga laki, katong dili prodigal, iyahang gina-check ang iyang reputasyon. No? So, aron, dili mo reflect sa iyahang kaugalingon nga siya ang dautan ngadto sa amahan. Kaya nga naman, gatry man na siya, no? Gatry man na siya to be made right with God by the sets of rules nga iyang gibuhat sa iyang kaugalingon, pinaagi sa balaod. Nakuha na to. No? Nga ang business sa iyang amahan, no? Ang business yang hamahan kanang mao pa iyang gihimo nga business. Nga moingon nga maura ba ni ang standard sa Ginoo? Ako ning buhaton. Kay maura ba ning giingon sa 10 Commandments, no? Nga mao ni ang standard, rule 1, rule 2, rule 3. Kay maura ba ning gusto ipabuhat sa Ginoo sa kuha? Well, the question is, mao ba jud nagipabuhat sa Ginoo sa atuha? No? So nangambisyon ta ning aim ta ana, ning goal ta ana, no mo na atong goal aron ma-please nato. No? Nga he is probably even suffered kanang wa ta kabalo ba nga nag-suffer na dai siya sa iyang commitment dinha sa Ginoo. Daghang mo ingon ba nga, Brad? Di ba good thing man ang commitment, Brad? May ko yes. Good thing ng commitment if that commitment is the works of the Holy Spirit. Nakuha na to. Philippians chapter 2:13. Mag-igsoon akong balikon. It is God who works in us. No? And He puts His desires in us.
so to please himself. Mao na ang commitment nga atong mapagawas didto. Mao bitaw nag-ingon, for by grace you have been saved through faith. Through faith ra gyud. Not by works, not by your commitment, igsuon. Nga dili nga imong mapanghambog. Not by your obedience. Mao na. So nagunahuna daytong prodigal son's brother ang maguwang nga sa iyang pagbuhat dinha sa Ginoo, unsa man ako ang mao na ni problema. Kita atong nalimtan ang story sa kanang maguwang nga laki. Kaya na-focus ta sa prodigal son kay ngano man mao man atong gusto mao gina atong gusto nga i-share sa mga tao sa katong mga prodigal. Kaya nagunahon na ta nga kita ang prodigal sa una ning balik na ta sa Ginoo. So dili na mo apply sa ato ang story sa prodigal son, pero nalimtan nato nga kita tong prodigal brother. No? Nganong kita man ang prodigal brother? Kay usa sa mga characters sa prodigal son's brother, ang maguwang nga laki, usa siya mga character is nagunahon na siya sa akong pagpaninguha dinhi sa umahan sa akong amahan, no, sa kingdom, sa akong pagpaninguha, unsa may akong makuha in return? Nakuha na to, no? Nagunahon na siya, not only that he is rarely appreciated sa iyang amahan, nagunahon na tong maguwang nga laki, unsa may makuha nako in return? Mao na igsuon kita karon makaingon ta ba nga ako ning i-please ang Ginoo kay kabalo ko daghan kay ko crowns ngadto sa langit, di ba? So wa tay kalainan sa lain nga relihiyon. Moingon ka nga proud ta nga gasimba ta sa born again Christian, proud ta nga gasimba ta sa Pentecostal, sa Evangelical, sa Baptist, proud ta nga manaway ta sa mga Katoliko kay kanang sila dili sila parehas sa atong pagtulunan. Then ang mga Katoliko pod proud sila nga dili sa nag-away-away lang ba. Di wa ta kabalo kita tanan nata sa sulod sa simbahan, asa man ka nga simbahan, natay mga sets of rules nga moingon ba nga nga kung imo ning buhaton nga mga sets of rules, huno na naamoy crown nga makakuha, naamoy reward nga makuha sa katapusan. So mao na mga igsuon, motoy gyud-una sa maguwang sa prodigal son nga naninguha kog maayo sa kingdom sa Ginoo aron kay kabalo ko na ako'y makuha nga reward. What a betrayal! Imo lang gigamit ang imong amahan aron na akay makuha. Injustice kaayo siya nga nagunahon na taba nga matarong ta din na sa Ginoo, pero kung ang Ginoo siguro ay magunahon na diri sa tua, moingon ang Ginoo ba nga, I hope anak, wa lang ko nimo gigamit aron na akay makuha gikan sa kuha. Nakuha na to. Hunaw na igsuon. Sa wala pa ta sa langit karon tuan na ta didto, and it is enough. Kapila na ta moingon nga Jesus is enough for me. Jesus is enough for me. But I have to do this, I have to do that, so I will be made right with God. Mo na contradicting kayo. Kuan kayo kanang ironic ayo siya ba nga di gyud siya pwede igsuon. Murag di nimo masabtan, wrong grammar kayo nga say tawagan na. Imong gi-mix ang Coke ug ang Mentos, buto gyud na. Di ba? Atong wala nato na realize ba nga kinahanglan ta mo walk a mile pa gyud aron masabtan nato kung unsa gyud ang kanang will sa Ginoo, no? Nga ang will sa Ginoo mga igsuon is kanang that none shall perish. That none shall perish. Dili will sa Ginoo nga makakuha kag reward, dili ang will sa Ginoo nga makakuha ka og unsa pa dinha nga kana bang ato namang gong ginapanghambog nga palabuanay na ta dinha sa sulod sa simbahan because of that sets of rules nga moingon nga daghan kayo tag mga testing sa simbahan nga moingon nga kung i-test ka asa man imong relasyon karon sa Ginoo, 1 as the lowest, 10 as the highest. Nayuban moingon nga
pahambol-hambol ba, mayon nga na ako sa 10 karon, Brad, kay nakumpleto nako ang mga sets of rules. Ang uban sad maingon nga, naragyo ko sa number 3. I-beat up niya ang kagalingon, makumpara dayon niya iyang kagalingon ngadto sa usa kay naa siya sa 10. Maingon siya nga, di na kong simba, di man day ko angayan diha sa simbahan. Di ba? Then katupong na sa number 10 nga maingon siya nga, sige lang, Brad, sige lang, kay gikan man ko sa pagka-prodigal, kanang mooning story sa prodigal son, balik lang, kidawaton ka sa Ginoo, mo ni mo na. Then I hope, mga igsoon, ikaw nga naa ka sa number 10, imong girate, imong kagalingon nga naa ka sa number 10, dili lang ka humble sa gawas, I hope nga humble ka sa sulod, wa ka nang hambog sa imong kagalingon na ako nang binuhatan. Di ba? Kay kanang mag set ka og rule kanang imong i-rate imong membro from 1 to 10, mga igsoon, that is another set of rule. That is another set of rule nga makapabit up, makaburden sa imuha. Di ba? Bisan sa tithing, bisan sa offering, bisan sa giving, pila ka $1 million, pila ka $1 million ang imong pwede mahatag sa Ginoo aron mahimo kang right din ha sa iya. Tanawa ang kinabuhi ni Jonah. Si Jonah, kato bitaw si Jonah and the whale, katong gikaon siya sa dako kayong isda. Tanawa si Jonah, mga igsoon. Pwede nimo siya maparallel sa kinabuhi sa katong maguwang laki sa prodigal son. Nga ang prodigal son nagunahon na siya, nga siya ang matarong kay tungod na siya dinha sa Ginoo. Mora gihapon si Jonah, hambugiro kay siya. No? Nga he was making a judgment call ngadto sa Nineveh. Nginiingon siya nga, ngano imo man naluson nga ng mga taga Nineveh nga wa naman na sila pag-asa. No, patyan na lang sila, Lord. Di man na sila pareha nako. No? Nasuko si Jonah ngadto sa Ginoo. Kay ang Ginoo kuno loving kaayo, kind kaayo, gusto niya tagaan og second chance ang Nineveh. Well, si Jonah, nag-ingon si Jonah, ano imo pa man tagaan? Tagaan ba may mong chance nga wa naman na sila kuan pag-asa. Nakuha na to, mga igsoon. Ingon ana ta usahay. So makaingon ta nga nakumpleto na to igsoon ang nakaya sa Ginoo. Nakumpleto sa Ginoo. Mo nang niingon si Jesus, I have come to fulfill what you cannot fulfill. Di ba? Karon, adto ka sa mga karsada, maglakaw ka nga matarong, nagunahon na ka nga ikaw ang matarong, makakita lang kag na yung mga tao din na nga nagpundo na nigarilyo, or ibutan na to, naman kay rason nga pwede ka mo layo sa ilang pagpanigarilyo kay baho man, okay? Ibutan lang na to na yung mga tao din na nga mga bugoy, no? Mga daghan kay mga tato, nga gatambay lang anak kayo, gananag mga kuan ba, labakara, ana-ana ba, mga astig kayo, palayo din ka. No, palayo din ka, imo din i-judge. Napaka na sila yung mga pag-asa. Ambot lang ka ha. Kung saon siguro ni magstorya sa pulong sa Ginoo, di yun na sila maminaw. Mura kag si Jonah. Mura kag si Jonah, sila ang Nineveh. Mura kag katong prodigal son's brother, then sila ang mga prodigal. Ano na magigso ha? Si Jonah, nagpray pa yun siya sa John chapter 4. No? Nagpray siya sa Ginoo, "Oh Lord," ningon siya, Is not this what I said when I was in my country? No? That is why ningon si Jonah, that is why nga kinahanglan ko mo palayo ngadto sa Tarshish. No? Nga nipili siya mo palayo siya sa opposite nga direksyon. Kikabalo siya nga gracious kayo ang Ginoo ngadto sa ilaha. So murabag na ingon si Jonah ba nga, Lord, ay lang ako gamita. Yung gusto ka mo gamit og laing tao, yung paadtong Nineveh, ayaw ako. Kaya di ko angayan mo adto sa Nineveh, kay matarong ko. No? Ambot lang napabato sila pag-asa. Mo na maigsuon kita, usahay masuko ta sa Ginoo. No? Masuko ta sa Ginoo nga, moingon ta nga, Lord, tanawa rugog ko, dugay na kay ko nag-serve ni mo, Lord. No? 20 na ko katuig nag-serve ni mo, Lord, pero wa jud ko nadato, Lord. Tanawa tong usa, bag-o lang siya ning dawat sa Ginoo, bag-o lang siya ning dawat nimo, Lord. Pero tanawa siya karon nahimo na milyonaryo, ngano man na di ko kasabot, Lord. No, ato pang i-question ang Ginoo.
ingon ana ang nahitabo sa prodigal son. Ikita ang nahitabo nga prodigal's brother. No? Mga igsoon, kinahanglan mo sympathize unta ta sa katong prodigal son's brother kay tungod ning balik siya ato ang ikalipay. No? Kay walay mag-una, walay maulahi. Tanan, if you are in Christ, you are in Christ no matter what. Dili nimo pwede tagaan og deal ang Ginoo. Nga Lord, 50-50 ta Lord ha. Nga ikaw mubuhat kasi imong part Lord, ako mubuhat sa ko sa akong part, na imo kong i-reward ana ang akong part kay nagbuhat man sa ko sa akong part. No? Moto nasuko ang prodigal's brother ngadto sa iyang amahan kay nganong iyang manggi-consider na ano ba ha? Unsay gikahitabo diha? Unsa iyang gilutuan og iyang gipistahan? Akong manghud nga badlungon. Iyang gisininaan sa best robe. Huno na ang magigsoon. Huno na ato daw tan-awon atong kaugalingon din ha. No? Magigsoon dili nato i-judge atong kaugalingon by sets of standards. Dili nato i-judge atong kaugalingon og ang uban by the sets of standards nga gibutang sa simbahan. No? Kay kung atong tan-awon ang standards Ginoo grabe kataas nga di gyud nato matugkad. Nga moingon ta ba nga karon bitaw kusog kita moingon nga Lord kanang unfathomable kaayo ka Lord mo ni mo na. Then kung unfathomable atong Ginoo, then stop doing those sets of standards. Instead, rest din sa Ginoo. Di ba? Magsige tag storya, Lord, di jud ka matugkad. Then kung mutingog unta ang Ginoo ba sa toa, which is ning tingog ang Ginoo sa pulong, na moingon ang Ginoo, then kung di nimo matugkad, then rest in me. Rest in me kay bisag kung saon nimo buhat ng sets of rules di gyud ko nimo makabot. The only way nga makabot ko nimo, the only way nga makabot ko nimo, balik itong story sa cross mga igsoon. Gitangtang ni Jesus ang katong kortina, katong babag, katong veil nga nag-separate sa tao og sa Ginoo. No? Pagtangtang ana, nanatay confidence nga maadto sa Ginoo. So, atong biyaan ang mga sets of rules, rest ngadto sa Ginoo. Moingon ang Ginoo ba nga? Moingon ang Ginoo nga, anak, open na kayo, abri na kayo. Labang na lang diri. Anhi na, tagaan ti kagapahulayan. Tagaan ti kag-rest. Undangin na nang sige ni mo buhat sa mga sets of rules. Then be happy diri sa kuha. Let me work within you. In conclusion, mga igsoon, kaning atong gihuna-huna bitaw nga ning serve ta sa Ginoo aron sa mga rewards, kanang atong ginatagaan og transaksyon ang Ginoo ba nga Lord, mo trabaho ko nimo kay kabalo ko nga na ako'y reward. Ato nang undangon mga igsoon kay ngano. Ephesians chapter 1 ingon din na that we are blessed. Kung may kag blessed, past tense human na. Gi-bless na ka with all spiritual blessings. Gi-rewardan na ka sa Ginoo. No? Gi-rewardan na ka sa Ginoo. Kanang gipasabot ni Paul din na nga mga rewards, dili siya mga crowns mga igsoon. Kanang gipasabot ni Jesus nga mga crowns, dili na siya crown nga kanang actual nga crown nga atong makuha jud nga crown, but mao nang kalipay nga naa sa atoa. Nga si Jesus atong pinaka-crown sa tanan. Sa ato pa, kung naa na ka sa langit di ay, na kay makita didto nga naay tag-as kaayo nga mga crowns, then ikaw gamay ra imong crown, sa ato pa naapay kasubo, naapay kaguol ang langit. Wa pa din human. Kaya nga naman makumpara pa dahil nimo sa uban nga maingon ka nga, ha? Daghan lagi kay ito sila crown. Ako gamay ra akong crown. So, guol gihapon ka, it means, wa pa ka sa langit kay, ang langit mga igsoon, wala na kaguol. Nga nung kinumparahay man ta og crowns ngadto sa langit. Ang crown nga gipasabot dinhis kalibutan og didto sa langit are ang kanang mga crowns kanang mga soul nga niadto sa Ginoo. No? Ako ang crown ni brother Cyrus. No? Mga igsoon, si Brad Chico taga Cebu,
Siya ako ang discipler, siya nagpalaila nako sa Ginoo. No, nganong nakaila ko, nganong na ako'y relasyon karon sa Ginoo because anang tawhana. Brad Chico, Brad Cyrus, salamat sa imong pagilaila sa Ginoo sa kuha. I am your crown. So ingon ana igsuon. Kung kinsay imong na-reflect sa imong gugma ngadto sa uban, not because kay mo nay kanang requirement sa simbahan nga hala para na ako'y crown, para na ako'y kanang unsay tawag ana kanang na ako'y prutas, para na ako'y prutas mo share jud ko. Dili nga na igsuon kay ngano set of rules na pud na. Bisan asa ka, be ready. Kay mo na giingon sa ni Peter, be ready to give an answer for the hope that you have. No? Di nimo pugson mo igsoon mo gawas ra na. Nay uban nga makakita sa mo nganong maayo magkaini siya nga tawo. Duolon ra ka igsoon, duolon ra ka. Ingnon ka nganong may mangkay ka. Moingon lang ka, be ready, igsoon na be ready. Moingon na ka, because I have Jesus in me. Di na nimo pugson, no? Di na nimo pugson kanang moingon bitaw nga go and make disciples. Di na siya command igsoon. Giingon ba nga go as you go, sa original nga text, as you go, bisan asa man ka paingon, naa ka din ha. Kay tungod giposisyon ka, no? Gi-settle ka sa Ginoo kung asa man ka din ha, nga dapita, naa ka sa trabaho, naa ka sa bisan asa, no? Giset ka din ha sa Ginoo aron para sa mga uban, para sa uban nga wala pa kaila sa Ginoo. Di na nimo pugson. Mugawas ra gyud na kay nganuman kay tungod si Jesus na ana sa imuha og siya ang gapanglihok sa imong kinabuhi. No? God is not after people who are pleasing Him, mga igsoon, because of the rewards sa paradise. Kay ngano wa tay kalainan sa Islam. Wa tay kalainan sa mga Islam. Kung gaapas sila sa 10 virgins, kita gaapas po sa rewards. So, mga igsoon, whoever believes in the Son has eternal life. Believe ra gyud. Whoever does not, then wala siya eternal life. Yun na ra ka simple. Ang pasabot din na sa whoever, bisan kinsa sa ato pa, ang mga religious, ang mga believers or unbelievers. Apil na mga igsoon, kidaghan kaayong mga believers karon nga dili gihapon mo tuo sa finished works ni Christ nga nagunahuna ang uban believers nga makumpleto nila ilang kaluwasan pinaagi sa ilang buhat pagyud. Mo na siya mo igsuon nga niingon si Jesus, ang niingon si John, whoever, bisan kinsa, bisag magtotoo na si Peter. Si Peter gikasab-an ni Paul mismo. Gikasab-an ni Paul sa 2 Corinthians or sa 1 Corinthians, niingon si Paul, Peter, nakaila na ka ni Jesus. Nganong imo pa man i-lead ang mga Gentiles balik sa Judaism, balik sa balaod. Nga si Jesus is the only way. Jesus is the only way. Iyang gi-rebuke si Peter. Hunaw na si Peter was a disciple of Jesus. Mo na kita mong igsuon. Gasigi patag lead sa ubang tao karon ngadto sa Judaism, sa mga sets of rules nga pwede nilang mabuhat to be made right with God. Pero sa tinuod, unta atong i-lead ang mga tao sa grasya sa Ginoo nga it is the only way, for by grace you have been saved through faith. Dili kay for by the sets of rules you have been saved. No, you have been saved by the grace of God. Mao ra gyud ingon ana ra ka simple. Mga igsuon, nakita nato aron ta mabuhi diha sa Ginoo. Hunaw na ha, unsay giingon ni Dr. Luke sa chapter 10. Luke chapter 10 verses 26 to 28 giingon din ha. Ning storya si Jesus sa usa ka religious leader. Humana ta igsuon kay ako naihatod akong kamanghuran. Ningon si Jesus sa Luke chapter 10 26 to 28. Iyang giingnan ang religious leader. So, sir, ningon si Jesus, what does the law of Moses say? Kabantay mo. Once gani ang mustorya si Jesus sa mga Hudiyo,
Iha gina silang gina-relate sa ilang balaod nga nahibalan. So niingon si Jesus, what does the law of Moses say? How do you read it? No, niingon dayon tong religious law. Niingon ang balaod ni Moses that you must love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as yourself. Niingon dayon si Jesus, you are right. Buhatan niingon si Jesus, and you will live. No? Dahil niingon dayon tong religious law, religious leader, niingon dayon religious leader nga, yes, I have done all of that, Lord. Our good teacher. Yes, I have done all of that. Then niingon dayon si Jesus, now wait, na ako'y nakalimtan. Ibaligya tanan imong kabtangan, then ihatag na sa mga pobre. Wala niya gibuhat, kaya di niya kaya. Di ba? Nabuhat niya tanan, no? Nabuhat niya tanan ang laws ni Moses, katong giingon din ha, pero di niya mabuhat ang paghatag sa iyang riches ngadto sa mga pobre. So ning fail siya sa tanan. No? Kabantay mo, moingon ang uban preaching karon bang love the Lord your God with all your heart, soul, mind, strength. Imposible kay nagson. Imposible kayo na. No? Bantay mo. Ningon si Jesus, do this and you will live. Sato pa, pwede nimo ma-love ang Ginoo sa imong heart, sa imong soul, sa imong mind, pero imong strength wala. Tapulan kay ka, di ka ganahan mo trabaho, di ka ganahan mo serve, nara ka sa balay, which is mo na ginalabay sa mga preaching sa ato. No? Or mingon ta nga, ga-serve ka sa Ginoo, no? With all your strength, with all your mind, no? With all your soul. Pero nag-serve day ka nga pinugos, walay love, wala sa heart. So di gyapon kompleto. Igsoon di na nimo makompleto. Mo na aron makompleto na nimo. Kung makompleto lang na nimo maigsoon, then you will have eternal life. Di ba? Inana ra ka simple. Pero niingon si Jesus, di na nimo makaya. Imposible kaya na. So nakita na to. Aron mabuhi ka, aron makuha nimo eternal life, imong ihatag ang tanan. And the only way nga mahatag na nimo ang imong heart, soul, strength, and mind, aron mahigugma nimo ang Ginoo with your heart, soul, strength, and mind, in ani ra magigsuon. Have faith, rest in God. Kaya naman, the only way you can love God is because He loved us first. Imposible kay na. Di nimo ma-love ang Ginoo kompleto kung dili nimo mahibaw-an ang iyang tinuod nga gugma. Hibaw-a lang mga igsuon, count yourself alive sa Ginoo, i-renew imong mind kung unsa imong identity dinha sa Ginoo, then you will live. Nga makita nimo, Lord, dili man dayon sets of rules ang akong relasyon sa imuha. Akong relasyon dayon sa imuha, Lord, is rest. Mary and Martha, ang usa gapaninguha og maayo aron ma-please niya si Jesus. Pero kinsa ang naay relasyon sa Ginoo? Ang katong galingkod gaana sa iyang atubangan, ga-rest lang, sigig paminaw, sigig salig. Di ba? Siya ang naay relasyon sa Ginoo, ang usa wala. Kay ang usa sigig paninguha, nagtuo nga mabuhat niya ang tanan. Mao ra gihapon ang prodigal son's brother, ang magulang nga nininguha og maayo dito sa business sa iyang amahan, nga nagreklamo siya in the end nga dingon siya, ha, dugay na kay kung sige trabaho diri sa umahan sa akong papa, no, wa jud ko'y nadawat nga reward. Dahil naingon dayon tong papa nga, anak, kuno na you have been with me all this time, no, you have been with me, kung unsay naasa ko naasay mo ha. Mo na mga igsuon, ato nang undangan og sigig pamadlong sa atong mga igsuon nga mga badlungon, kay usa putas mga badlungon tungod sa atong mga reklamo. Mga igsuon atong renew atong mind nga dili ta mahimo nga ang prodigal son's brother or neither sa duha, kun dili mo rest lang kita sa Ginoo by faith. Ana ra ka simple. Then ato ang mahibaw-an mga igsuon that we are living in abundance diri sa kalibutan and eternally. Maayong adlaw sa tanan and amping mga igsuon, then ako na ihatod akong kamanghuran, then God has blessed us all.